Unahan ako nang umabot ng kasal ni Wendell mo. Kung ka na imong giuna-una, agay kang magkatawan, hindi ka magpasunod ka. Kasal na una. Huwag ko makasabot sa kong gibati ni. Murag gibati ko nga, di madayon nga ang kasal. Dili ko taot tato. Wala man mo problema sa Wendell. Wala man problema, nagkauyo na mo tanan. Gani, ang schedule na lang sa kasal ang inyong gipaabot. Ayaw na pag-una-una nga luna pa'y makababag ninyo. Wala. Di ko lang kalikayan eh, kung magnahan akong daotan. Ay, ayaw na una-una ah. Ayaw pag-una-una o daotan. Ayaw pag-una-una. Kaya ako, di yun kong malipay. Kung dili happy ending ang inyong pagminahalay ni Wendell. Wala yung una-una. Happy ending. Ano yun?